Alleluia. Pagdaigo ng Diyos, Alleluia. Pagdaigo ng Diyos, Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw ang Ginoo. Unya gipaduol pag-usab ni Jesus ang panon sa katawhan ug moingon siya kanila, pamati kamong tanan ug sabtan ninyo kini. Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tawo dili makahugaw kaniya. Ang makahugaw sa tawo mao kadtong mugula kaniya. Sa pagbiya na niya sa panon sa katawhan ug pagsulod sa balay, gipangutana siya sa iyang mga tinun-an mahitungod ni ining mga panultihona. Sa inyong pagsapanabot sama ra kamo sa uban, mitubag si Jesus kanila. Wala ba di ay kamo makasabot? Bisan unsa nga masulod sa baba sa tawo dili makahugaw kaniya, kay kini dili man mosulod sa iyang kasing-kasing, kundili ngadto sa iyang tiyan ug unya mugula usab sa lawas. Sa pagsulti ni Jesus niini, iyang gipahayag nga mahimong kan-on ang tanang pagkaon. Ug mipadayon siya sa pag-ingon, ang makahugaw sa tawo mao kadtong mugula kaniya, kay gikan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa tawo, manggula ang mga daotang hunahuna, pagpakighilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, pagkaibog, pagpanlimbong, kalaway, kasina, pagbutang-butang, pagpagarbo, ug pagbinuang. Kining tanan nagikan sa sulod sa tawo ug maoy makahugaw kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kaigon ikaw. Nga atay common nga panultihon nga murag excuse sa atong pagpakasala. Kanabitan mo ingon ta, ang tao baya makasala gumikan ra sad sa tao. Tuo mo na. Sige mo lagi na. Makasa biya ang tao gumikan ra biya sa tao. Og mauni ang usa tingali sa mga gipasabot ni Hesus nga ang tinuod nga makahugaw nato kanang mugawas sa atong baba, labi na gyud ang kanang dautan nga mga pulong niya. Ako din gipamalandungan nako sawap ang mugawas sa imong baba, matud pa ni Hesus, naas kasing-kasing. Unya og wa gilisod nga hugaw sa imong kasing-kasing, wa sa mo gawas nga hugaw, sa tupaduna ginisod nimo. Di ba? Diin man tugikan. Ang ahang man sa imong kasing-kasing nago na sulod, hugaw dahil na. Sa ito paggisudlan gito, ang kaning kasing-kasing nga gihisgutan sa tinud-anay kung ato gina siyang pamalandungan, dili gina kasing-kasing nga kaning heart ba, kanibang biological heart, kung dili kini huna-huna. Niya dinhi ang kadautan, niya sa dinhi ang katarong. Nyaon sa may musod sa huna-huna, kasagaran gyud ang musod sa huna-huna, dili mag-agig ba. Kasagaran ha? Kasagaran gyud ang musod sa huna-huna, gagikan sa mata, gagikan sa dunggan. No, na siya. Kanang imong makita, pananglitan, kakita ka sa imong silingan, nagpausab siyang balay, nya nasina ka. Pagkakita nimo nasina ka. So dahil na si mong unahuna, mo nang duna na kay pangandoy nga
imo siyang palabuan nisod ang kasina, no? Kita sang pari sa babae nga mubo kayong short, nakitaan ba? So dayon ang kaibog, kalaway, deso nahuna, di ba? Nya kanang naang musod sa hunahuna, maunay mupuyo sa kasing-kasing. Ang musod sa baba matud pang Kristo padung ra nas tiyan. Nya ang tiyan namo ni outlet nga mugawas sa sana dito. Ang kaning musod sa hunahuna mupundos kasing-kasing, wa may outlet ang kasing-kasing. Unsa may iyang outlet? Ang baba mubalik na gawas dire. Mauna musugo dayong text ang pari, ana, how are you? Doon na naman ito hunahon ng lain. Nga mutubag sa fine, how are you, father? Lonely. Nganong lonely man ka, you know na. May gani, may text ka. Adi na lang pare, ingno na sa corona ani, narabay mag-vlog-vlog nako nga buhatan yung bati nga mga istorya. No, ang kutloon ba kanang bati bitang istorya yun. Nakatilaw na kuno father. Muhikap sa dies father. Ana ba, nganong kana may i-highlight? Ako nang ina kamo mga vlogger nga magdaot sa pare, labi na sa title sa inyong i-vlog. Ako biya ko magpugong-pugong ninyo anang inyong vlog-vlog. Nya himo-himuan pa ko og vlog nga bati kay istorya nga laway kaayo ang implication. Nya ako pag yung naong kuhaon pag gina kanabang mga aksin sa atong naong nga murag nagkulismaot, nangahiwi ang naong kana ini katawa na to og picturean mo nga nagmuhiwi. So kani nga vlogger maimpierno gitingali ni. Pero okay raman gyapon kay daghan man sang mobyo sa iyang i-post tungod sa title. Nakahikap na father, mukuot sa dies father. Manginana ba? Ay, moingon ko, kanang mga nag-uyab, kuot-kuot ay na, kasuway sa kong uyab-uyab sa unay, nakasuway sa daig kuot sa father. Adi ang mga tao, tanaw na yun. Diya, sakto ka ng titula. Nganong imo manghimuan anak nga maong title, aron na ay makita ang mata, nga makapa-attract niya, musod sa hunahuna, basig dili nindot, hinoon, akong tanaw sa nako. Basin sa tingaling makatabang kay mapugos mo to siyang tanaw. Mapugos mo siyang paminaw. Okay ra no ang gyapon. Pero ang nindot kana bang ang atong ipakita sa mga tao makatabang paglimpyo sa hunahuna og sa kasing-kasing. Mo na nahitabo sa rayna sa Seba. Daghan siya nadunggan niya ba? Kadungog siya. Nga si Hari Solomon, grabe kaayo wisdom. Nya kay bright man sa to siya kaayo. Siya, testingan ako siyang pangutan og mga lisod kaayo nga mga pangutana. Tan-aw na tog makatubag ba ni siya. Na sa iyang nadunggan, mura siya na-impress. Mo tong giadto gid niya si Solomon. Pero unsa man iyang gisulti? Ang tanan nga mga nindot nga akong nabati wa ko mutuo hangtod nga nakita og nabati nako gikan nimo. Nakita og nabati. Importante kay na. Ug unsa may iyang nakita og nabati gikan ni Solomon? Ang tanan niyang pangutana natubag ni Solomon. Nya unsa pag iyang nakita? Grabe ang kanindot sa templo o sa palasyo nga gitukod ni Solomon. Unsa pag iyang nakita? Ang mga servants ni Solomon, grabe ka nindot mo serve og may kaayong pagka-train hasta ilang uniform. Unsa pag iyang nakita? Ano to? Kana. Grabe jud kayo. Kana bitang na imuanhi dinhi sa ato sa parokya. Ingon din sila nga, ganahan di ko muanha pa din kay malingaw kay ko si imong wali. Ana, malingaw. Nag-abot la din. Hala pa din, kanindot sa imong kaning lingkuranan, kanindot, kasinaw, manamin lo kuno sila diri usahay. Ari sila kakita sa atong kanang ato bang granite ba? Ana sila kakita nga nangahiwi da ilang buhok. Ana sila makita man. Ana.
Ambot ka inigadto nila sa opisina, moingon ba ka sila, kamaayong mo entertain sa imong sekretaris, pader. Ako lang moingon, gakusmod malang ng mga naong sa imong sekretaris. Ambot o baka kita sila sa driver, sa kaniyang mga sakristan, ana din ambot o makabati sila sa pagbasa sa atong lektor, sa atong salmista, sa atong choir, basig luos na lang sa silag panaway. No? Og mao gani mahitabo, dili tinuod nga ang nanggawa sa akong baba maayo. Dili parehang Solomon nga nakaingon ang katong rayna pagkabulahan sa imong mga asawa. Wa ba ka maasawa sa siya, no? Pila to kabuk asawang Solomon? Mo kay ba? 700 legal wives, 300 kabuok kabit or illegal wives. Wa ba ka maapil siya pag human ato kay nakadayo ko sa kabulahan sa imong mga asawa. Pwede kog maapil? Masig di ano to. Awa man o masad gibutang diri nganong ato mang butang-butangan. Pero nakadaig siya kabulahan sa imong mga asawa, kabulahan sa mga tao nga anaa kanimo og nakabati sa imong mga maalamong pulong. Kay kani manggong kaalam, mao manggod ni siya ang gitawag og naa diha ang kamatuoran, naa diha ang hustisya, naa diha ang katarong ang kaning mga grasya. Nya kun mao nay magsigig gawa sa baba sa usa ka leader, mutakod sa mga kauban niya sa kinabuhi. Mo bitan na ang mga ginikanan nga himalikas, matakdan gyud ang anak. Ang mga ginikanan sa nga di gyud mamalikas, nya magsigig ampo, magsigi og daig sa mga isig katao, magsigig pasalamat, ang mga anak sad ingon ana pud silang batasan. Ang asawa nga yaw-yawan, bati ginagbatasan ang bana, magkusmod ginang naong. Di ba? Mo na inikakita pa lang sa silingan sa bana, siya kusmuron manignaong tawhana, yaw-yawan ang asawa ni. Or dili ka maong muluto, way kaalam sa pagluto, muning gayaw-yaw, labi na gyud ang bana adto mukaon sa karinderya adto silingan, adto ba magsigpalit. Mo sa klaro kayo, asawa ni di ka maong muluto, tapulan. Nya igtan-aw nila sa gisulob sa bana, kunot-kunot isa na ang asawa ani, di ka maong mangutaw. Kanang mo reflect ba? Mo reflect. Nya padalitan Exodimos balay. Kanay Exodimos balay ba? Inigtan-aw nimo nga ang balay samok kay tanan wa gi order moingon deng ka hugawan ang nanagpuyo ani. Kada bitang mo anak kog balay unya labi nagnaay mga anak nga babae ba. Unya samok kay balay nako pagkahugaw sa ning balaya ni aman untay mga babaeng anak. Anak ba? Kay kanigo mga babae, may kay mo anang kanabang anang ginagbaga kami mga laki, labay lang bisag labay anak kasagaran batasan ginas laki. Pero na gani babae, hanayon gid na may kay mo mukulitog-kulitog anang mga gagmay dito mga suok-suok. Nya dili gid mo musugot nga permanente ang naong, usab-usabon gina kada semana mga usab ginang dagway sa yuta. Mo nahastang inyong kilay mga usab, ang buhok mga usab, mga kamo ra gid gabuhat ana ang laki di gyud kaayo. Ang laki mo ana ra nagkadiyot. Pero kamo nga gina aris makuko ana kanang laki nga magsigig usab sa kuko ug aris buhok dili na kaayo tinungod nga laki. Kanang mga laki nga ang iyang higdaanan usab-usabon unya himo-himoong decoration ana adi kay na tinuod tingali. Ana sa noy uban nga tinuod yun kanang mga laki nga hilig kay order kana bang kanang magtupong ginang mga inutaw ana kanang di gyud mo kana order kayo murag magduda ta gamay. Pero na sa ni uban nga may gyud mo order ana no pero ang common gyud ang babae may gina mo limpyo. Na gay usahay kanang nang bisita kog balay mo ingon ko asa inyo CR ay mo CR dai ko ba adto man gid sa CR ang final gyud nga hinukmanay. Unsa gini nagbitay di sa CR na nagbitay diha mga kabog mga kwaknit di apay na naglubog sa sahog nga mga hinumod ana gipamutang lang hugawan mo hugawan. Bisan pag iglakaw nimo dito sexy kay kastanan limpyo kay ka igadto CR na nagnadang na nagyaka na diha mga kuna hugawan pasabot. Ang imong utok way kaalam kay ang kaalam
mupadayagin na siya mong mangita ginang kaalam og order. Kana bang hanay? Mangita ginang kaalam og kamatuoran. Ako minus man kog kaalam, pero mangita gyud ko diferensya inigbasa unsay kalainan sa tono sa kama ug sa period. Nga naman, kamatuoran man nga doon na sila'y kalainan. O himuon ni mong period ang kama, ang period, ang kama, himuon ni mong period, di na kamatuoran. Mingo din na mga lektor, Padre, sa duyo, sige, nung nasa kama, nung nasa period. Naku, ay kamatuoran. Yang ka na sang maalamon, mangita sa nagkamatuoran. Kung nindot kayong pagkabadlis imong kilay, mangutan na, tinuod ba na siya nga kilay o badlis? Yun na ba, mangita gina. Kung ang imong buhok ni Blan, mangita ginang kaalam good. Seeking the truth. Kinaadman, seeking the truth. At tinuod pa ka ng imong buhok, maudyo ka na ang tinuod nga color, o imo na nang gikolor-koloran. Maubitan na inigpalit na itong mga butang, unsa man tinuod o plastic? Unsa man original o imit? Di ba mo ana man ta musik manggita, diin man gipalit. Dito ay sus, mga imit ba na ilang baligya di agud, di man na original. Unsa man brand new o second hand? Muna igtan-aw ni mos babae, inigpanguyab sa lakis babae sa unsa kani, brand new pa ni o second hand. Anaon? Onya ang babae sad nga panguyabag laki, pangutana sa imong kaugalingon, unsa kaning lakiha? Brand new o buangon? Kana manginana ba musik gina ang kinaadman, pero kana ganing way kinaadman, mga danghag, muralag hayop nga way kinaadman, inigbutang kaog dayon na, wa nay daghang pangutana, damag dayon ug mao nay kasagaran ang makuha sa taga. Kung isda atong hisgutan, makuha kas taga. Kung tao atong hisgutan, matintal sa yawa. Maunay dali kay matintal sa yawa. Kay panan ra na sa yawa og nindot. Nya di na mangutana, di na mangitag kamatuoran og hustisya. Ang resulta, mubati ang kinabuhi. Pananglitan, bana. Ang bana nga naay asawa nga 50 na edad. Nya siya 50 sa iyang edad. Sikit-sikitan og 18 ang edad. Nya ingnon-ingnon nga I love you very much. Mukubit ang bana o dili? Ug ako'y bana, di ko Ano man, niabot na lang kog 50 pagkuyog sa kong asawa, akong hunungon tungod lang aning niyang 18 nga anak lagay na nako. Pero nindot sa ano 18. Anak para sa mga way kaalam, nindot gina siya. Pero aray ka mangutanan nilang Brad Rene, Brad Loloy, aming una bati na pa diroy. Bati kay nag-epekto. Pero nindot nagdi mahibawan. O nya, og di mahibawan, di namakak na ka. Namakak na. Kaning bakak or kining sala in general, mugawas gina siya. Munay warning ni Kristo. Kay hugaw man na siya. Ang taong nakasala, bisag wapay nahibaw, muhinay-hinay ginaggawas. Kamo, dali ra kayong ilhon ang pari nga makasasala. Nga naman, wa gi-effect sa imong kinabuhi ang iyang iwali. Iguman niya gwali, muralag wa. Musay pa gani, makain ka, ha? Unsa man to iyang gisulti? Kaya nga naman, hasta siya, wa naman makumbinser siyang gisulti, kuan naman lang tong iya, para lang mahuman. Di ba? Abisag ka mo. Ani mga lektor, magkaning mga sakristan, magsulob-sulob og ingon ani, nang puti-puti dire, nya ana-ana paglinaktan, pinaana. Pero mga sadaan kayong dagko, mga kawatan kay tanan, sige lang tan-aw ng porn, sige lang og kana ganing pamakak, sige lang bisyo anang sugal, kanang computer games. Di na wa na impact ang ilang pag-ana-ana dire. Pero ang tao nga way sala og naningkamot nga way sala, bisan pagway gisulti, bisan pagway gisulob, hindi kaduol nimo niya kanang gitawag og exuding goodness. Mag-awas-awas ang iyang goodness. Mura siyag magsidlak sama ni Solomon nga nagsidlak ang iyang kaalam nga hasta tong rayna nga perting layua nasuyop ngadto niya. Ug maunay atong paningkamutan kay ang Ginoo
naningkamot na ang musod sa tong hanuna kaalam. Nga inigsod sa kaalam ang ato sang ipresentar mao ang kaalam nga naa sa atong huna-huna. Una, lingi ako nun ang imong tupad. Lingi ba? Ing na maalamon ka. Ing na limpyo inyong balay. Di ka manglibak. Di ka mag-usab-usaban ng imong buhok kada imong kilay. Nangita kas tinuod o imit na lang ng imong tanang gibuhat. Yan na, no? Kay ang imit kasina. Imit ba? Mo imitit ka sa mga butang sa kalibutan, gitawag nagkasina, vanity. Pero mo imit ka sa kinabuhi sa mga santos og ni Kristo, gitawag nag conversion. Conversion. Na siya.